Sa pagbisita ni Presidente Rodrigo Roa Duterte sa Giwan, Eastern Samar, atol sa anibersaryo sa ika-500 years sa circumnavigation sa kalibutan nga gipanguluhan ni Ferdinand Magellan, gibisita usab ni Senador Christopher Lawrence Kuya Bongo sa usa sa atong Malasakit Center sa Tacloban City. Giduaw ni Senador Bongo ang Malasakit Center sa Eastern Visayas Medical Center sa Tacloban City ni adtong Marso 18. Sa iyang pagbisita, nang hatag ang senador og packed meals, food packs, face shield, face mask ug vitamins sa 500 ka frontliners. Nakadawat usab og computer tablets, bisikleta ug sapatos ang ubang beneficiaries. Gikumusta usab ni Senador Bongo ang kahimtang sa Malasakit Center sa hospital ug gisusi ang operations niini lakip na ang sa mga partner agencies nga mitunol og hinabang sa mga beneficiaries. 56 Luzon, 22 Visayas, 24 Mindanao. Karong adlaw, gikan sa Siquijor ang atong Malasakit Center story. Ang amahan ni Clint Julius Ambalong nga si Edgardo Ambalong na-admit ug natabangan sa Malasakit Center sa Siquijor Provincial Hospital. Apan subo usab nga palundungon nga mitaliwan ang amahan ni Clint. Hinuon migaan ang problema nga giatubang ni Clint tungod sa natabang sa Malasakit Center sa ilang pamilya. Ania ang pamahayag ni Clint Julius Ambalong. Good morning. Unsa imong pangalan? Clint Julius Ambalong, sir. So sir, taga-diin man mo? Taga-diin ka? Taga Pangi, Siquijor. Sir, ang na-hospital before ang imuhang papa. Kadaghan na gyud to, sir. Sulod gawas ato sa ospital, sir. Unsa may sakit sa imong papa before? Na-complicated na to, sir, kay high blood, diabetic, kidney. Naapektuhan na to sa kidney, sir. So ang imuhang papa is namatay kanos aman? January 10, sir, 2021. Karon tuiga. So katong na hospital pa siya, ang iyahang hospital bill naa ba mo'y nabayaran or wala? Wala, sir. Mga pila man Ay, inyong bill dito sa hospital? Mga almost 80,000 siguro, sir. Then naman to nakuan sa PhilHealth man to kong papa, sir. Dayon, na-excess nga almost 50. Ito akong ginagop sa Malasakit, sir, kay wala na yun may kwarta, sir, kay turot na yun may maintenance ato, sir, tambal. Diin man mo nakahibaw aning Malasakit Center sa Answer sa Siquijor Provincial Hospital. Nara mo dito naka-advise pa na mo dito sa social welfare, sir, ba sa Siquijor. Nga pwede ra ni idangop ninyo patabang mo dito sa Malasakit Center. Sir, ang atuang Malasakit Center kay programa ni President Duterte o ni Senator Bongo, unsa man inyong mensahe sa atong presidente o kang Senator Bongo? Ako, sir, dako kay kong pasalamat nga natukod nga ng Malasakit, sir, kay para nako dako jud kay katabang sila sa area sa mo nga iyamot tagong tawon, sir. Sige, sir. Salamat kayo sa imong oras, sir. Thank you kayo. Wala problema, sir.